Hi guys, nagkaon ko ice cream. Color purple. Mommy. Di manipay si guys. Utan guys. Di manipay si utay. Yeah. Last one. That's one na ha. Kay mayaya ang kapiti. Ako lang mag-eat, ha? Guys, mga baby di. Uy, di. Og ice cream. Di. Uy, di. Hindi, kisa na ba pwede? Ako. Ano man, dari ka baby. Baby ko. Oh, wala ka, mga baby, hindi pwede mag-ice cream. Bawal mag-eat ang bata. Pwede mag-sleep di ka. Iya, ikaw hindi ka ice cream, pwede di ka. Oh. Ganun bawal gani, magkaon og ice cream, ang bata kay Kay mayaya ka kasi ang dami. Oh, iya, dili pwede magkaon ice cream. Iya nga naman ikaw. Ikaw lagi ka ice cream. Halo ka. Halo guys, ikaw ice cream. Ya pwede di ka. Yum. Gilong mo ice cream. Gusto ko ice cream, mami. Gamay na, last na ha. Ngayon baya ka bawal. Tama na. Daddy na. Kamay lang, mami. Last na dun eh. Tapos na ko. Ano din eh, ng mga bata ha. Bawal magkag-ice cream ha. Ano din. Ano din. Mura, ano din. Di maminaw, hindi na pa ka noon. Ng mga bata, bawal ha. Taro nga. Ng mga bata, bawal magkaon og ice cream. Mga bata, di ka og ice cream. Na bawal. Bawal. Masuko. Ko. Ina masuko ko guys. Auntie, Ah, yung ibabab. Ay, ina masuko ko guys. Masuto ko, guys. Masus. Magi. Wipe your face. Na. Again, dili pwede magkaon ha. Awag ko. Wipe ko. Thank you. Okay na. Oh. Wala pa, mami. Thank you, sweetie. Love you. Wala pa. Then, Tama na. itapon ako, Nikit. Itapon ako. Thank you. Love you. Hmm? Na babush! Bye guys! Bye, bye, bye! Bye guys! Bye. Bye guys!